Unsa? Amo. Drama. Ani baw nun iso din nagsilupin kay tuslo gasin na. Lami abalik tuslo gasin. At ang tilawan og tamis ba kana may ibang tambis nga tabang. Good morning! Welcome sa ating channel. For today's video guys, ubanon mo na manguha taog tambis. Kaila ba mog tambis? Ang tambis na daghang klaseng color, na green, na puti, na pink, na puwa ka adyo. Agamang kuhan karon is pink nga tambis. Wala ni saka to. Tadan! Tambis! Uy, musaka ko, di pwede ko musaka. Ada, musaka ko dito. Musaka lagi ko. Dali, musaka ko dali. Hoy, gabok ra ba ng tambis to kag usak na nagduha? Gabukon ra ba ng punuan? Buto juga ron dap. But. Ano ko panuha? Minsan nakuha ko sa kabuli ko. Ano pa nga na lumot? Ha? Okay. Wah, bali ah. Bali ah. Samba. Okay. Guys, nakakuha na ko sa kabulig. Ako daghan na. Daghan lagi mo? Kanarang kuan-kuan ha kanang inom. Okay. Dawat kita pa isa ka kuan ng balion. Dawat sa baliho kay huwit na din slide nagapil kini lumot. Dugay-dugay ka. No. Dawat. Oh, bungon hunog na. Oh guys, sarang lami ah. Asa? Nakuha ka do. Day, tugo na ni. Unsa? Amo. Drama. Sige na akong kuha, naghan na. Sige ka na ko. Undara, oy, muna ako sa kuko na. Kita. Sige na ko lang ka tubig. Biya, daga aja. Huwag tiguwa nga yay. Ay, man di mo tamo laban. Sige ka upan. Ayuman ang anda. Ay. Kuha mo ba na dugbot na nga kung yung dudari dragon fruit. Dito ka siya ka. Bali. Dahil ka na ka, hakag lagi. Hinawag mo. Ayuman sa kita. Okay. Tilasan doon yung wandot. Ha? Ito ilam yun, pikas to ha, nabog. Okay. Agay! Agay, hayay. Eh, magkano mo nun? Nes, satu isa. Te, matin yung bata, walang banhag na tumba na ho. Okay guys, ano guys? May ahang kuha mismo gikasuluan. Natumba. Kami aja man. Okay. Ang tumoy na, ma'am. Tumba na. Kining tambis guys, hani ba Tagalog gani? Hani ba English gani? Berry. Paano sa mga berry? Kining tambis guys, ama ning bawnon guys, kay mo mi karon sa Mount Labawan, Mabini. Siguro katong mga naras Bohol nakadungog na daan ng Mount Labawan kay mo na day bag-ong tourist attraction daris Mabini. So mo mi ron. Mahadlok man ko doon diyan mali. Kamantang pa ng head. Asam sa man hid. What ko? Ani bawnon iso din nagsilupin kay tuslo gasin na. Lami abalik tuslo gasin. At ang tilawan og tamis ba kana may ibang tambis nga tabang. Asluman pa. Kung pa man na. Tamis man. Sa una, basta, kuhan, grabe mga kawatan dan eh. Kay mingon mi nga na, musimba ba? Magatinga, lagi may kay, hurot na yun ang, wadyo ibilin lagi bisag gamay. Oh, na, kapila na. Grabe yan. Kada season, di ko kakaon. Bilib ka, Diyos ko na eh. Ludi ka, dyan hog mga kawatan ng tambisa. Katinga, lagi ka, kay, pila ka, sako lang nakuha. Puro tanan oy, way mabilin lagi. Grabe kawatan ning lugar ah. Doy, okay ra ang dadas na nagtakay. Dadi good. Nes. Ahamay na nabi. Pagkuharag lain. Grabe mga wak-wak dyan dako.
Ang daghana bitaw nis kananis, dana dapit sa imong unis, ang daghana. Dana. Okay, diyan na guys. Ay, ang igasang na nagtatay. Tambis. Okay. Ansa day? Ang isud nga hang kuha, kare hamar kinuha gani ha. So nag-apil kay ndados bahay kay malingaw tos nanay dani. Salamat day. Sakto nga ni mo day? Rodilin. Hala, bugata oy mga 5 ka kilo. Kabayad dito ning lola niting. Do sa day kay nagkuha pas undok sila nan. Na, kumbate, kailan mo guwapag tagija. Kumbate, kailan mo guwapas lola niting. Dali na, paspasi. Balik na mo. Paspasi kay abtan tas tagija. Grabe bunga guys, agapan nun ang na. Sa una guys, agagmay pa mo na ni among apple kay di lagi makagag-apple. Mo na ni apple na mo ning tambis. Hoy, kumpiyansa, dali ra bambali ng sangag tambis. Aron daghana naglibog gus dyan isog hay nga. Ipon. Tambis. Paspasinis kay na nagtagija nis. Tuwa na napulingan na, makapuling ra bagsum na ni. Aw ko una guys kay di magsilbi mo andar maghang rayuma inig kat na sanga dadangugon kay naay nanubo bitaw nga murag lumot. Yaod lami Jarap. Jarap ikaon na mapugod. Amping lang pagkadani kay naud nang Ay lami man gud di man hugo. Uy makalami nagtingog doy. Ud. Manay sikreto na kanang usahig malami magang tingog usahig siguro nakakaon kog uda na. Sambulan. Di mo na magipanagak nin. Agak ka ati. Nagagak man. Ay sa mamunit ko dares nga taga kay sayang. Uy mamuwak jo tambi sa una doy kay mauwa mo ko mga jo. Ana ron nga tagak mo kaon. Tagak ngi buno. Hati na eh. Ja pilingon. Tamis ka jo? Basig ud na. Ud. Daga nagbunga oy. Bantay nis ha, bantay kay dangog ra ba diya dapit. Tsa, grabe mo amo. Ditso lang pug kumbabit. Buno-buno sing ka doy, naigura magijang lubot. Pawanan, balabet, pawanan. Bria. Ajo doy. Ala may sama yung motel eh. May sama. In sprocket. Nagalilipas undoy guys og engine sprocket kay mag-trail miron atos labawan. Kaya to may magkaon sa among tambis. Trail ka. Oh, sakay ko tabang. Di naman si kumahaglit. But. Dali ko mangulat ah. Ni uli sa kusbay guys kay naghatod ko sa tambis na nagpalit kong isda para sabog pa ni hapon. Wa mo kay gutom di restaurant, wala na po isda niya bodo. Nay, nay. Nga po isda. Kuwagi mo ko kamang sa mag-vlog. Amo na mo ami sila lula undoy. Mangandoy kagwa diha nga. Kan lagi mi ila undoy. Labi na kabis. Nanapay nang ka, gagmay pala galing. Nalipay pa ka nay. Nalipay ka jadi ha. Kami anang Kuan. Kana na every nagbuangay pa ka ng isda ah. Ha? Sabaw, sabaw. Ato rin kung may pasabaw sa karne mo may pasabaw. gusto raho. Hi guys, Demis Dilmar Mabini. Awag view ninyo guys. Demis ibabaw sa muto. Ibabaw sa ning sityuha. Pero overlooking siya sa dagat. Agbaybayon. Grabing naisag view as in. Sa kanang kalsada na subos na mo nagpadung sa Bayabas Ubay. Oh, tanawa, di ba? Amazing. So das undoy ang kauban. Agamang tambis amo na lang magisindahan nagkaon agamay na ramen nabilin tapos bahay gibilin po nang nanay. Sa na mo nag mga mountains. Diya asa ta saka doy dana. Musaka ko mis undoy dana. Tapos kinaibabuan, kinatuktukan. So see you later guys. Matutas babaw. Okay guys, dagan na ta. Matutar lang mo to. Ha? Nice of you. Udoy. Sa may nasa gila na. Dukun manidoy na bridandan ni. Na. Bisa na buka. Sibo ka metros. Di na ako kalihot. Ano naman? Mo naman ko. Anong ani man jud ka mo agis kalisuran? Ana may majuk sunod magtagsan tag motor. Magbuwag ta. Ikaw
Sakat na dari babaw. Balik ka lagi. Dari lah. Ya, pabalikan tadi mo naman. Ya, tigas. Pidin na naman ko. Pidin na naman ko. Tigas ka na yung moto. Wow, daan mo ko. Hala, wow! Ito sa harang may sagview. Ito pa tara to? Kana saka to. Di na ta, uy! Saka guta kaysa doon na to babaw. Di ay. Saba diha, doy. Ano ko binuwangi, doy. Pagkazin niyo. Para magangiho ng salisod. Para mag-ikid-ikid ra ka. Naog ko, ha? Tanaw gud ka na. Wala kasakit. Mura giagian maguni sa unag kanang kuan. Ay ba mupas mo to bukid. Ruins. Di kanang kuan. Tapos, bulit agi-agidan. Kani, mag-backline ako. Okay. Abi dali. Di kaya ra magkaan. Mungkis kag motor. Mungkis kan. Wawan. Sen serag kanang kuan. Ato rin babaw mo di na mo kakakay. Atong kinilasan pa. Depende sa tat ba. Hindi ko ling. Wow, grabe mabini. Arang kapuhang dinig mabini. Diyan ra. Kapata. Ayan na. Kaya na. Bago diri. Grabe! Mountain ug dagat katagbo. Ala, rajang gapuhan ani doy ba ni kinagapuhan katong nani andoy nga trail doy. Hala, rajang gapuhan. Ara ini talaga ganin nag. Tanawa. Kana kay mo man nagmakita og naakas ko an CD. Saman. Kana. Sidi. Kanang ko ana. Kanang nga overlooking makita na nimo naka CD. Laki. Jam naman ka likod at CD. Makita man na. Di kita CD. Di da mo? Mau. Jama darag CD dari. Oh, maramong mo na. Ano po, oh. Di ni maog labawan doy. Di darag labawan to. Oh. Ti, mo nagdilmar ng bukid. Guys, dede Miss Dilmar Babini. Wa de mi nakaatos labawan kinautro maganahon ang undoy. Kailangan to taas nga panahon. Wala mas gwapo man jud hinundar kay nay dagat. Nakakita ni dagat na. Oh yes. Wala ra yung view ka guys, grabe jud kinanaysan jud kaadyo. Walay ko nahadlok dito pagtukod. Erto karon na ra ba jud masugay naka-survive ra pud. Sa ato pa din na ta magagikarsada ni uli. Pwede pa maglupad na lang ta. Pagtaron. Tara, tatagbo na. Sa naman ni lusot. Atara. Lusot o karsada di. Lusot ko na. Pagtaron ba sige man po kung ilaran ko happy karsada sapa na pud na. Ana duy. Kata na. Kana. Magmukbang ka dari. Amok bang di ko no. Kung ka magmukbang ka binuong. Tara, gunta. Ala ra may sa man jud view, di man jud hala. Doon, magkaan pa kapin.
Ana man ta maghapin. Magkaana ta. Ajay butang ng tambis. Kay hugaw. Sunod magdala sa kape. Guys, grabe ka ko po dari sa Dilmar guys sa Mabini. Pero og di pod mo hilig og kanang trail lagi nga na. Murag maglisod kag ari dari kay di man magsilbi ka bakla jud. Grabe man kapuja kay to karon makadupila man pud kabuntod. Aw siguro og katong hilig maghaik pwede ra. Ang kapuha pero mo sad unsa kani sityo ha doy. Arang kapuha jud view kay buntod bitawon sa ubos dagat nga na. So magkaantag tambis guys, nagdama kog asin. Wala nabasa lagi og asin doy. Paningot ag asin. Kulbaan. Kulbaan ko kaantag tambis sa tangitos asin. Kaata. Na medyo ding na asin. Ang isla doy. Mo datos ko nito. Natatag gintabuan. Part na sa Ubay. kata. Pasensya naman sa kuko guys kaya ang buling nga kaya nga naman di magbiyahe makabuling-buling. Nami pad. Kaso. Oh my god. Yung gamulay, wani nga dito. Si. Doy. Doy. Nagmamanga uyab doy mo pang gidada ni. Ano niya ba? Oo. Mga ex ni mo. Wow. Yaw. Ako rin. Salamat sa mga ning like ug ning subscribe. Gibijaan ko sa manunuway. Bitaw guys, mag-survey ko na sa dito kay jagwa na baydan kay adto ko na mi moagi kay ug mubalik mi dari. Grabing ka downhill kaadso nga na kaadso. So isang tanawon na tug napabaydan kun gusto mo kay dadto mi mga agi grabe jud view guys. Oy. So sa din isang pangandoy jud. Ang kuan baka nang inigawas na sang bahay nga nigview tanawan ninyo. Tapos pagkapog adlaw guys bisag alas 5 na sa hapon bawog nga no ni lahi man nagpanahon ron kay bisag hapon na alas 6 na ra paghapon kalamdag. Mo jud ni nice nga view guys nga. Pinaka the best jud ni mo na yang maingon ninyo nga pinaka the best nga view. Nga among nanhian ni undoy kay namoy dagat sa pikas dari dagat unsa ag igling pud nimo dari sus grabe panggupuhag mga mountain formations kinagapuhan pud so man makaingon ko mas lami jud ninuuni sa mga naatuan nga kuan mga ingani pud di ba danghog naatuan nga mga ingani mga hills nga na kanimo kinagapuhan kay pikas lagi dagat pati mga islands kato tintinan ubay kuno na ingos undoy kana isa pa kami blurred man hinuon buon so alas 5 na pero taas pagyapog adlaw asa man is undoy nga padung naman mo tugbong kita mo ni ja manunuway lagi ka adyo narbay langgam gabatas-batas isang gi kuan guys check up ni ja og makaagi ba mi diha na ko history nyo guys update din guys og makabantay mo guys sa akong mga video og mga title hanggi pang English kay naningkamot bitaw ko nga makuan siya sa algorithm sa YouTube kay kasagaran og kanang English kay makuan siya para ma-recommend ba man hanggi English pero Bisaya gud kay katong vlog ang title ra hanggi English unsa mas kuan pod og Englishan pud mo mas short siya mas mumubo ag sentence kung English kaysa sa Bisaya arang taasan siya 100 letters ray allowed sa title sa ato ang vlog mo nang hanggi English ang masabtan ninyo ngano nga nang gibuhat. Uy! Uy! Ano man dyan garaman? Nandiyan makaagit ha? Darling! Uy! Minaminaw ba? Makaagi ba ta? Adi na magyada to? Balik ka sa agi? Balik ko na miss agi guys. Okay, andyan good. So more to guys ang announce ninyo unta okay ra ninyo kay para ra pud makakuan ba para matawag dana kay arang hinadjam gud kadto atong subscriber count karon murag ning down naghang subscriber count so nangita ko paagi nga arong mo kuan tas algorithm ba arong mosabay tas algorithm kay bisag unsa kalami ang imong video unsa ka nice ang imong video og di ka makasakay sa algorithm sa YouTube wa gihapon kay views ug subscribers nga madugang so kanang uban mga vloggers nga mananaw dari sa mga vlog
adyaw mo ka stress out, adyaw mo ka pressured or ka depressed kung ang injuhang video bisag idu na ninjo ang best arang naisag injuhang video pero gamay ra mo views tungod kay wa si kasakay sa YouTube algorithm. So mao na yang gistudihan karon. Mao na yang gistudihan karon unja og maka-sure na jud ko nga mao na si Jay nga na og effective ni nga hang gihimo ang i-share ninyo nga hang gihimo kay arong katabang pug ninyo nga mo taas pud yung ratings sa YouTube. Kay importante jud di ay nga kinala makasakay jud ka sila ang algorithm kay bisan pag kinalamian lagi imong video makabantay mo na iban nga arang lagmi gilang vlog lagmi pa gilang mga device nga gamit ka rin tinawa pero gamay reviewers kay tungod di ay wa sila sakop wa sila kasakay sa algorithm. Okay guys, mo hinahinay na pud may kagabiin na. Gulungan.